Oh, mao na to, besh. O, basta ha. Magkita-kita niya ta. Ikaw makaroon basic kung man kaayo good. O, basta makalugay ka ni kablaka. Ako ang gasto lagi itong laag lagi. Sana all. Oo, gani. Sus, kay bawa po ni mo. Basta gani, gastuan. Kapoy kay ka. Marilyn! Kung ka. Ay, kada sa pisyanas, mama. Ano man, ma? Yogis lolo ni mo to sa health center be. Pa-check up to kay. So, una pong sakit ato. Ako na po. Nga no, ako madyot permanente. Ang pakuyugo ni mo ni Lolo nga tuma. Uy, nga hinay kay mulakaw si Lolo na. Diba ka nga, importante kaya kung oras ako nagang buhaton. Ako dyan permanente. Kay buhat mo, si tawag ang cellphone. Nga ako'y batuon ni mo, nga dahil akong trabaho nire. Ikay manglaba, ikay manghugas, ikay mangahoy. Aw, dili, aw, dili. Ah, sige, ako na lang. Ito na ko lolo ni mo ha, kuyogi ha. O, lagi. Sus, ano ako madyot kuyugon aning Lolo eh. Kapuya, sus na yung arabas health center na maglakaw na pa. Ang lakang 1, 2, 3. Pati pagka na, iglakaw. Ah, bahala, uy na. Sige na lang, uy. Kaysa ako'y palabhon. Gusto ko na maglaba, kapoy kayo maglaba. Samot ng pahugason. Ato ta pa, kay pakuyugan ti kang Manilin, ato sa health center kay aron ma-check up ka. Kay, Ay, paita na tiguang na to. tiguang. Ay, lagi angkol ang tiguang kay. Oh, ba ay may karon panite, batanon pagsod. Sana all. Paano paggalatanan ni na yung mada. Ay, lagi. Eh, sakita kong pangyuran na ima. Pangyuran na sa man. Okay. Wala ba kay trabaho sa balay ha? Naabot na naman pangyuran. May man ito na exercise ka nga. Sige ra magagluko. Ibagog ka, basag tingbog na o na gani. Oo, Musuon lagi ng mga rayuma, arthritis, mga sakit-sakit sa kabukugan. Nagiinanti ka sa una nga pa. Samtang bata-bata pa ka, samtang makasyapul pa ka, pangitag bubay. Kay inaana ron og tungang gabi maglain ang imuhang lawas kinsa may imo sa piton. Magyakol! Ay, magbabae pa nga. Puol na kayo ng buto. Dila na. Lahi man jud tong naay mo hilot nimo. Unsa man? Dali na. Pasilan. Dali na. Sige. Kaya, be, mama. Ay, sus. Manilin! Daanis, ah. Manilin, Bilyamin, nasa naman ka? Tawin na ara ko dire mo. Ay, kibaga na ara ko dire nagpaabot. Alas, lolo nimo. Ay, kaya. Ay. Dili na ikaw, Ay, ima. si Manilin na pa kay may nakailikon kay tuhod niya. Ikaw nung trabaho. Kung sa likod og tuhod nga tanawa na niya akong sungkod o ganyan Ano ko lang. tuhod o. Oh, ayan tuhod pareha na kandak ah. Dahil na lang lingkod sa pahuway sa gamay lo usa ta maglakaw lo. Oo. Lalayi ko na sa lolo nimo Manilin. Iya. May balag kang naimahalin na imong apuhan dahil kag baii dito. Ano sa taw ka nagminyo bitaw lo. Oy aron Kung siya wa nagminyo o gwapa ko nagminyo, wala mo na yung kalibutan na ron, ha? Ay, di ba ka nang ikaduha ba? Ikaduha. Ay, lagi ko ninyo tintala, Ay, anang ano ka na minyo lagi. Oh, sige na lo eh. Madto na lang lo. Wala na pariha kagwapa ha sa inyong imuhang lula. Lagaw na, oy. Ay, no, Uy, imong apuhan na pasig maligid na pakilid. Lagi ako lagi Sige, kanang cellphone ha, kanang cellphone. Dili. Ah, pasig mo sabot ng sakit sa mga apuhan. Ako bahala ni lolo. Pas nakas lolo nimo ha, katong pan nga. Katong burikat na pan. Iyo, katong bahog-bahog. Bahog day. Lolo ato? Oh, ampay to niya taon. Katong metrol. Aw, lakaw. Sige na lo. Sige na lo. Hinay na, ha? Hinay. Sus, ipasiminto sa inyong tukaran. Uy, Kaya mo na ito maabot ano eh. Uy, ikaw sa pamunta maabot ano no? nagdali ka, Manilin. Ha? Kaya og nagdali ka, una-una lang dito sa health center. Og Ay, tanawa, og naaba ko dito. Ay wala, okay ra ko lo. Sige lang no. Ay, intaon. Ako ang tuhod. Ngul-ngula gid akong katuhuran. Ah, parehas na lo. Ngul-ngul kayo. Day, pag-amping taon, day. Lo. Anak, balikan tayo yung kalaki Tao niya. sa dinda kita. Lo, okay ra ka lo? Ang tara, ako lagi. Usa mo jud tinuod lo. Matay mo ra magkainundo mo to sa mga lola. Apo, oo. Ana, wala Grabe. na taan eh. Grabe panglubot, oh. Mura mag... Kanang lubi nga kanang di magkuon ba? Kapantay ko ni Mulo ha. Eh. Pag-agi ato ning tulid ka. Unsa man jud tinuod? Suman sakit Adin, jud daw. nagtuo. Sakit ra na. Sakit, uy, niya ni... Nagtuo mo kung imong apuhan kay budluton sa simod ba? Ibo baka lo bisil pagay kulo pero kung tigaan ko nimo Budluton man to. Simod ba? Bayhana po mo Amo ra ba? pwede ay abris, botilya, red horse. Ay, basta 1 kilo niya luha. Uwan kisos kagamay. Naman na oy. Ganina lo, sa naay mo bay, ning agi sa chicks. Tulid kay kara karon maglisod lang ka ana.
Sis, na ito, mura man tog na huwag ka ng piot-piot. Oh, ingon ka ganina. Lami kay panimod. Nga, Simod ano raman. ko tuon. Katong si Mod, nindot kay barbecue hon. Ayos, di Ay. ano. Ay, sana sana. No, Aday. ingon. Ay, ako ang ipa-check up lagi. Siya te kay kanang sakit ko nang pangiran sa kalulo ba. Pero ning kalat mo nagkaton. Di, oy. Di naman. Te Binuang. ganina lagi. Oy. Ana lagi siya ganina Kining lagi. akong apo, day. Gutsinanggo kining dako. Bisag ko Pila naman ay kabuan, day. ay ko anda na kanang habak ra na kong butang. Ayo. Habak na Dali. na. Kung nagdali gani ka siya kung giingon, una dito sa health center, ikay pa-check up o una dito. Ikaw man na ako ipa-check up. Sakit man ka na imong pangyuran. Wala, uy. Ano? Inday. Paingon di ay. Kuan inday ka nang amo adto. Check up lagi mo, Ako na check up pa-check mo. up. Dili ako ipa-check up kini kay Ay dili. bisag unsay pagkaon na mo, di ko manambok. Ano mo sakit pa-check up? sakit ihang pangyuran. Ano? I-appeal lang sana ako pa-check up ako nari kay sakit-sakit gamay ba. Pero kini yun na pa-check up. Tanaw ka ng kuan ganang unsa to bay aw laki unsa Di ba laki? Adi, Dili ka trata na po lagi. usa ka dosina na inday among nahurot. Ako sa gibitok na imong apolo. Uy, dagko ka Ano naman ba? ang lalago. Kaya banday ka manggawas, yes, yuta. Di talo. Gali ka, ikaw lagi una pa check sige. up ito. Sumbong ti ka ni mama ingon ako nga nangita ka og ikaduhang lula. Lala ka. Yaan sa tikalo. Hoy, ano? Ay, asa man ka? Wala ka ay muli ka. Uy, Wala ka. Uy, mukhang ka pa sa center, uy. Ay, ano siya imong lolo?